Mga marites! Dirito sa tayo sa balitang showbiz, mga ngilad mo ha. Ayaw sa ganang Mikey, oy. Uy, boy, kay grabe ka sila, boy, ka. Isa Basher may kay Mikey. ganahan nga magbuwag ang usa ka managtiayon ko, no, be? Kana, Kung kung di ka kuan ngilad lang yun sila, o batasan. gilad lang yun kayo, Di mo ko Mikey. may gani palaban yung beauty queen na to, Idol Boy. May gani palaban. Gito, bag, gibiya ang basher Idol Boy. Wag gani siya Mhm. nagduha-duha human nga, labi na nga nalambigit na ang pangansi ang bana. Mhm. Makadabang magbuwag kuno sila. Mhm. Wa gyud nagpaperi Idol Boy ug iya jud ning giingnan Idol Boy uy nga hinaot pa 2025 na way kabag-uhan dira, grabe naman sa na Idol Boy uy. Ato na lang i-reveal daan mga idol, wa nay lain pa mga idol ang sikat nga beauty queen kinsa man Idol Boy 2015 Mhm. nga si Pia Wurtzbach Idol Boy. Mhm. Ang kini magod ang maong netizen Idol Boy di ba naman yung mga Instagram posts so nya na may kanang Instagram stories. Ang kaning usa ka netizen Idol Boy nag-comment sa iyang story Idol Boy ug nagkaingon pa nagkanayon Idol Boy ang maong basher nga may talagi kuno nga magbuwag na lang kuno sila Grabe ha, sa sa iyang danang bana. magunahuna sa kagbati sa uban, Mikey. Grabe kang ilad Idol Boy mo nang nagitubag pud kini very graceful o very kanang demure, very cutesy. Mhm. Ano siya nga, let's be nice to each other and support and uplift one another. Suma pa ni Idol Boy. Ano siya, bagong tuig na in town. Ano siya, bagong taon na, nag-Chinese New Year pa. It's exhausting and hurtful. Then ha, let's stop normalizing this kind of online behavior. Kaya ba na ba Idol Boy, hangtod karon ang mga netizens nagsigig awayay sa comment section. Kaya kung nagyan ang ilang giingon nga, stolen contacts ko no, ang mga contacts ko no ni Heart Evangelista, napunta ko no ni Pia Wurtzbach and all. Unya kay bawta nga nagdi-competition Idol Buiki ba? Pero again, ang mga netizens sa sigig away si Pia o si Heart hilom na. So naunsa naman ni. Unya giapil-apil pag yun ang mga Supporters sa ni personal Mikey. Supporters sa mao lagi siguro uy. na. Pastilan naman lang yun. But anyway, makita gid nato ang ka-professional ug ang kanabang ka-graceful, ka-kind aning Pia Wurtzbach Idol Buiki. Queenly response. Nga taliwa Oo. sa mga pagbasya sa mga Sige, netizens. pasaway lang muna ko. Ano na siya, Mikey? Saway lang muna gani. ko nga, nakurunahan ako. Basta kay human na iyang rain ana. Kana. Unya karon padayon siya nga kanabang mi pakita sa kanang bandera sa Pilipinas sa international stage Idol Buiki or international nga mga aktibidades. Diba? Kauban yung bana nga si Jeremy. Okay. Muna nga ito nga, pabalik ang showbiz!